buntag sa tanan. Good morning. Manindog ta? Maayo kaayo ug matinud-anon ang Dios. Amen. Angayan ang Dios hatagan sa atuang pinaka-the best nga pagdayeg karong buntaga. O lingi asa na imong tapad. Tagi og smile sa imong mata. We are all wearing mask. Dili makita ang ato ang pahiyom sa ato ang baba, but our eyes can smile. Unsa may giagian nimo karong semana ha? Naa ba nay dili maayo or maayo man? Walay pili ang Dios ang ayan daygon. Amen. Salamat sa Ginoo. Can we lift up our hands in the presence of God this morning and let's just offer ourselves diha sa Ginoo and set our hearts and our minds. No? Isa tanto atong i-focus ato ang huna-huna kang Jesus lang this morning. Hallelujah, Lord. We are here. Lord, we thank you, Lord God, for the strength that you have given us, Lord God, this morning, today. Lord, we are here to worship you, to give you praise, to honor you, Lord God, with everything that we have, Lord. This is not just a regular Sunday, but Lord, this is a special day for you, Jesus. And Lord, we set aside anything, Ginoo, nga buot mo hinder, Lord God, sa among pagdaig diha kanimo. Lord, even ourselves, Lord Jesus. And we come, Lord God, humbly before your presence. Lord God, right now, Lord Jesus, so that your name, Lord God, will be lifted high, Lord God. Thank you, Lord. We offer to you, Lord God, this first service, gikan sa pagsugod hangtod sa pagtapos, Ginoo, and for the rest of the day, Lord God. We offer to you, Lord God. We give you praise in Jesus' name. Come on, let's give the Lord kusog nga pagdaig, pakpakpak, uban ang pagsingkit. Hallelujah! Woo! Oh, we give you praise. Let's get ready to worship the Lord. Come on, lift your hands up diha kay Lord. Ang ayan siyang daygon sa pagsubang sa adlaw. Hallelujah. Come on. As the daylight breaks, you're lighting up my way. My soul awakes to give you all the praise. Come on, sing it out. Oh, I will trust in you. I will keep praising you through the night. I put my hope in you. You are the one who gives it life. Come on. You are the way. Jesus, you're the only way. Doesn't matter what they say to me. I believe in you. Yes, Lord. And so I praise Jesus, I will give you praise. Doesn't matter what may come in me, I believe in you. Woo! Let's go. Hey, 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 hey. You're taking all my fears and filling me with hope. I know you're near wherever I may go. Come on, sing it out loud. Oh, I will trust in you. I will keep praising you through the night. I put my hope in you. Come on, sabay-sabay tayong lahat. Woo! You are the way. Jesus, you're the only way. Doesn't matter what they say to me, I believe in you. And so we praise you, Lord. And so I praise Jesus, I will give you praise. Doesn't matter what may come in me, I believe in you. Come on, everyone, ipataas imong kamot diha kay Lord. I'm holding on, I keep believing. No matter what, I keep on singing. Whoa. Come on, your turn. Every chain,
every chain you are breaking. So my heart will keep on praising. Whoa, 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 whoa. One more time. I'm holding on, I keep believing. No matter what, I keep on singing. Oh, oh, oh. Hallelujah, Lord. Cause every chain you have broken down, every chain you are breaking. So my heart will keep on praising. Oh, oh, oh. Thank you, God. You are the way. Come on, everyone, clap your hands up. Come on, let us prophesy this one. Hallelujah. And so I praise Jesus, I'll give you praise. Doesn't matter what may come at me, I believe in you. Let's go, let's go, let's go. Hey, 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 hey. Woo! Come on! Ang Diyos, maayos at mga kinabuhi. Amen? Let's move forward with Jesus. Diyaan ang mga kagahapon, ang mga dili maayo, of onwards with Jesus. Amen? Come on! Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Oh, this is it. I leave it all behind. The past mistakes, I wish I could rewind. Cause I am moving forward today. As the grace lights up the way, you will never leave me astray. So I'll never run away. And now I'm drawing closer. Now I'm drawing closer. No matter where, no matter when, I am reaching out again. And now I'm drawing closer. I'm drawing closer to you. Oh, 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 oh. Woo! Oh, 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 oh. Come on, dance! Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Through the things that I don't understand, oh, I will praise. To you I lift my hands, as I am moving forward today. As your grace lights up the way, you will never leave me astray. So I'll never run away. And now I'm drawing closer. Yes, Lord, nagpatuon minimo, O Diyos. And now I'm drawing closer. No matter where, no matter when, I am reaching out again. And now I'm drawing closer. I'm drawing closer to you. Oh, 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 oh. Woo! Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Oh, oh, oh. As I draw close to you, you draw close to me. All that I want is you. 'Cause with you I am free. And now I'm drawn closer. Oh, we're drawing closer to you, Jesus. Now I'm drawing closer. I'm drawing closer.
closer to you. 1, 2, 3, 4. Come on. I want to dance. Woo! Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Closer to you. Oh, in every season, I am growing closer to you. In every season, I am growing closer to you. Woo! Hallelujah! Oh, yes, we draw close to you, Jesus. You're worthy to be praised, oh God. Oh, hallelujah. Come on, just lift your hands here in the presence of the Lord. We are drawing closer, closer and closer. Ingon ang pulong sa Dios. Mumuduol ta kaniya, magaduol siya kanato. Come on, hallelujah.
Matinod-anon ka sa mga kinabuhi, Ginoo. Oh, Diyos. Oh, nalaygon ka. Nalaygon ka, oh Diyos. Takos kang simbahon, ituboy, masidunggan. Oh, Lord, salamat, O Diyos. Lord, Ikaw ang among Diyos, ang among puso. Lord, no one compares with you. Oh, Jesus. Oh, Jesus. Lord, we worship you. Worship you in this place. Yes, Lord. Maayo ka, Diyos. Maayo ka, Diyos. Yes, Jesus. Thank you, Lord. Yes. Thank you, Jesus. We worship you, Lord. We worship you, Lord. Living God is right here. Jesus. We worship you, Lord. Worship you, Jesus. Kang gisimba, O Diyos. Hari sa tanang hari, o Diyos sa tanang Diyos. Give our lives to you, Lord. One more time, let's lift our hands in the presence of God. Offering our lives to Him. Yes, Lord. Awitan kita at pupurihin, O Panginoon. Yes, Jesus. Kay one more time with all your hearts, Lord. We'll sing for you.
gusto nga palakpak alang sa tumbuhi nga Dios. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. We praise your name. All glory to you, Lord. Amen. Amen. Praise God. Makapanglingkod ta sa presensya sa Dios. Thank you, Jesus. Amen. Maayong buntag sa tanan. Indeed, maayo kayo ang Ginoo, matinud-anon kay siya sugod pa sa sinugdanan. And now it's time to give. But before that, let me share to you this verse in Luke chapter 6 verse 38. Give and it will be given to you. A good measure, pressed down, shaken together, and running over, will be poured into your lap. For with the measure you use, it will be measured to you. No, I know this verse is very common na, but this verse is kanang buhi kayo siya sa kung kinabuhi. No? Kanang sa give and it will be given to you. Way back then, college, naapoy nag-share during sa offering and na-challenge po ko ato nga time ba kay nag-challenge siya. So, I took a step sa pag-give dira sa Ginoo, no? Kanang by faith ra gyud ang tanan nga nahuman kog eskwela, by faith ang tanan nga nakapasar ko og board, by faith ang tanan nga nakatrabaho ko. It's because sa kamaayo sa Ginoo. Amen. No, kanang grabe kayo ang transition nga gihimo sa Ginoo sa kung kinabuhi ba when in terms of giving kay before sa akong college life. By the way, I am working student since grade 3 because kanang 1-year-old pa ko nga nagbulag na akong parents, so I have to stand in my own. Mahimo kong independent sa early nga stage pa sa akong kinabuhi, no? Grabe kayo nga sa dihang nintikan ko ato nga step, nintikan ko ato nga challenge dira sa paghatag sa tithes or sa offering nga. Grabe ba prosper ko sa Ginoo. Dili man inana ka, grabe ang prosper ang riches, but gisustain gyud sa Ginoo ang everyday needs. Even pa man sa paghuman akong eskwela, nakatrabaho ko, salamat kayo sa PCS PLC nga even wala pa na ako nakuha akong diploma or akong TUR, but nakatrabaho ko from kanang hinay-hinay ba, step by step nga gipanalanginan ko sa Ginoo sa dihang ninghatag ko ug ning himong faithful ko sa akong paghatag dara sa offering. Ang tithes igsuon is our 10%, no? Sa dihang nakasulod ko as a volunteer, as a teacher volunteer, no? My first fruit, kasi nga na-challenge ko, so I give my all. Kahit gamay lang siya, but then akong gihatag diya sa Ginoo. I know, kana bitang maskin dili ta daghan og kwarta, dili ta daghan sa asa nga butang, but wala ang kanang kahadlok sa dihang muhatag ta. Kay we know nga ang Ginoo mo provide gyud siya. Amen? No, so before tamo pray, before nato ituboy ato ang offering and tithes, let me give you these 2 points when you give. So first is when you give generously. In 2 Corinthians 9:6, whoever sows sparingly will also reap sparingly, and whoever sows generously will also reap generously. No, sa dihang muhatag ta generously, God will bless us more kanang abundansya nga dili na to ma-expect nga panalangin. Amen? But when we give God sparingly, from the word spare, kung batagaan lang nato siya sa tong sobra-sobra ra pud atong madawat. I have also a testimony for this nga kanang nihatag kasi last year, lisod jud kayo ba kay nagdungan tanang bills, napay kanang sa master, sa school, inana bitaw din sa family pag yun supporting. So, nakuhaan ako akong tithes. Unsay nahitabo, sige na gyud hinuon kog ka short. But glory to God, kay nakabalik na ko dara into faithfully giving my tithes and offering. And the ikaduha is, when you give, expect that God will prosper you. In Jeremiah 29:11, right? God will prosper you in anything, but we have to be faithful in Him first. Amen? Kinsa may ready na nga mudawat og abundansya nga panalangin. Alright, let's stand and atong ituboy ato ang offering and tithes. And let's close our eyes. Lord, thank you so much for everything, oh God.
Thank you sa pagpanalangin. And salamat sa mga manggihitagon nga mga kamot ug kasing-kasing, Lord God. Lord, bless those hands nga nagpataas, Ginoo, and even sa mga wala kadala, Ginoo, mahimong makatikang sila, Lord God, into giving their tithes and offering, O God. Lord, salamat kayo. Bless tanang panginabuhian, O God. Mga nangitag trabaho, makatrabaho, Lord. Even, Lord God, sa mga naitrabaho, naadjud ang kaalam, and even protection every day, O God. And even, Lord God, sa mga nai-businesses, Lord God, naagid ang kaalam, provision, and even, Lord God, strategies sa pag-manage sa businesses, Lord. Lord, salamat kaayo, Ginoo. Lord, dili makontain imong kamaayo sa mong Ginoo, sa mong kinabuhi. Indeed, you are matinud-anon sugod sa sinugdanan sa mong kinabuhi. Bless every offering, Lord God. Tithes and offering, even, Lord God, the G12 offering, Lord. Nga, Lord, mahimo pag yung daghang mapanalanginan ni Ana, Ginoo. Salamat, Lord God. We just bring you back glory and honor in the mighty name of Jesus. Amen. Let's give. Every day like grace. It's all your ways. You be all the praise. Oh, I will trust in you. I will be praising you through the night. Of my whole day, you are the one. Mayong buntag mga igsoon. Hinay man kayo. Mayong buntag mga igsoon. Hallelujah. Ato isang i-welcome pagbalik ang presensya sa Ginoo pinagi sa pinakakusog nga pakpak. Hallelujah. Praise God. We welcome you, Lord. O karon in takna sa kabuntagon, ato pun i-welcome mga atong kaugalingon pinagi sa hinay nga pakpak. Hallelujah. Dayon, i-welcome ng imong tapat pinagi sa imong smile mga igsoon. Hallelujah. Wara-wara lang, no? Bisag dili makita ang pahiyon, pero buot sa buot, i-welcome na imong mga igsoon. Amen. Hallelujah. Kung ninintak na sa kabuntagon mga igsoon, dili po nato pakyason ang mga tao nga karon lang yun nakauban nato sa atong pagsimba ng takna sa kabuntagon. Mga gitawag nato sila VIP, very important person, no? O adin napitan na batay unang miduyog nato, miuban nato sa pagsimba VIP, nakabisita karon lang yun mga igsoon. Dili napitan mga igsoon, wa pa? Karon pa mo naka uban ang magsimba, among gihangyo, among tindog mga igsoon. Hallelujah. Diri sa tunga, nabatay mga VIP diri. Hallelujah. May VIP diri. Praise the Lord. Hallelujah. Parang sa day, diri napita. Tindog sa day, tindog sa day. Tindog sa tindog. Diri napita, nabatay mga karon lang. Praise the Lord. Hallelujah. Praise God. Salamat, mga igsoon. Dili mo sa lagma nga niya mo mag-isuan karon itakna sa kabuntagon nakiguyog lang mo sa mga pagsimba. I know na ay purpose ang Ginoo nga niya mo, no? Ang tanang katuyuan sa Ginoo sa kinabuhi sa tao maayo tanan kanunay. Muna moingon ko nimo ang imong pagani dinhi igsoon. Dili sa lagma kundi naagayoy katuyuan ang Ginoo sa imuhang kinabuhi. Amen ba mag-igsoon? Hallelujah. Akong gihangyo ang tanang mga kaigsunan nga agig pag-welcome nila ato sa tagaag mayong pagpapalap mga igsoon. Hallelujah. Walay ko ng Diyos. Pwede na mo makalingkod mga igsoon. Pwede na makalingkod na. Natay
weekly activities, no? Ano ang wayak igsoon sa mga batang wayak reading igsoon. Hallelujah. Ano ang atong Saturday morning prayer igsoon. Dito sa sunod on-site. On-site ka Saturday morning prayer. Hallelujah. Pastor sitting. Karon mga igsoon, ako siyang welcome mga igsoon, ako i-acknowledge ang mga tao nga miduyog ka na mo sa among pagsimba nga naa sa ilang tagsa ka mga balay, mga online viewers mga igsoon, amo mong i-acknowledge, amo mong welcome. Hallelujah. Una mo'y komentaryo, just ibutang lang ninyo sa inyong mga comment mga igsoon, no? Hallelujah. O karon itak na sa pagtagon. Before ta maminaw sa pulong sa Ginoo, ako mong gihangi ang igsoon, kung naamoy mga cellphone, please off ang inyong cellphone. O dili silence mga igsoon. No? Silence atong taga dakong bili ang pulong sa Ginoo nga atong pagkadaloon karon, no? Dayon akong gihangi ang mga igsoon nga wala na maglakaw-lakaw mo ato sa CR. Kinahanglan atong paminawon pag-ayo ang mensahe sa pulong sa Ginoo nga karon magadadoon sa atong pinanggang Pastora Lita. Hallelujah. Good morning. Mayong buntag sa tanan. Kaway-kaway diyan dapitan. Kaway-kaway diri dapitan. Kaway-kaway diyan dito sa taas. Good morning sa tanan. Mayo kayo nato sa balay sa Dios. Din ang presence ni Lord aniya sa atong taliwala. Kumusta man mo? Prosperous? I'm healthy? I'm wise. Gikan sa sulod, kinasuluran, ready go. I am blessed. I'm prosperous. I'm healthy. I'm wise. Gisiliwa na sa ngalan ni Jesus. Amen? Because panalangin na sa Ginoo para sa tuwa. Sa diyang atong i-confess, isugid sa atong nga baba. Padadayunon ang pagtuo, muaray sa tuwa, o mahitabuon sa atong gisulti sa atong baba. Okay? We are in the third Sunday of the month of August. Almost to end sa bulan sa August. Salamat nga ni atang tanan. Walay absinay. Bisag mag-MECQ. Fourth alert sa Pagadian. No? Alert number 4 ang Pagadian. No? Kay matud pa nila ning taas ang COVID. Pero mas ning taas ang gahom sa Ginoo. Amen? Samtang natay kay gayunan, why not worship God? No? Nga hiniusa. Because naagyoy something diha sa panagiusan. So, salamat sa boldness nga ni ata karong buntaga. Before the Word of God, pahibalo na ako igsoon, magsugod na tag-training sa atong SOL, School of Leader Training. Sunod Domingo, enrollment of orientation, sorry. Enrollment and orientation, 1:30 sa hapon. Atong mga estudyante, sulito na to atong panahon. No? Nga, mahimutang makadawat pa og more diha sa mga butang nga iya sa Ginoo. So, next Sunday, enrollment and orientation. Then, dugang pahibalo, ang mga ginikanan nga magkuha sa ilang mga bata sa silong, sa Children's Church, aron dili kayo tagubot dito pagsulod pagawas. Ang tanan magkuha og mga bata dito agi sa basketball court na ay pultahan diha. Di ay pultahan nga dako nga ang gate koan kanang
dako nga gate diha mo agi pagsulod. Social distancing gyapon pagkuha sa inyong mga bata. Then sadang magkuha na mo sa inyong bata sa room, diri mo gawa sa gamay nga pultahan. Then diretso uli. No, atong ni-observe ang social distancing kay basig na mag-observe nato dire. Aron di kay tagubot, then pagpanguli po nato, kung wala tay sakyanan o natay sakyanan, diretso lang yun ta para sa ubos, para doon natay distancing sa usag-usa. Ato ning buhaton, because these are the protocol sa labi na sa gitawag og religious gathering. Okay, salamat igsoon manindog mo po for the word of God. Naman mga Biblia, salamat sa Ginoo. 2 Timothy chapter 2 verse 20 to 21. 2 verses atong isgutan sa pulong sa Ginoo karong buntaga. Basahan sa nako sa English sa New Living Testament. 2 Timothy chapter 2 verse 20 to 21. But in the great house there are not only, King James ni siya kung gibasa. But in a great house, there are not only vessels of gold and of silver, but also of wood and of earth, some of honor and some of dishonor. If a man therefore purge himself from this, he shall be a vessel unto honor, sanctified and meet for the master's use, and prepared unto every good works. 21. Sa usa ka dakong balay, adunay nagkalain-lain mga plato ug mga panaksan. Ang uban plata ug bulawan, ang uban kahoy ug yuta. May alang sa espesyal nga higayon ug may alang usab sa adlaw-adlaw nga paggamit. 21. Kung hinluan sa tawo ang iyang kaugalingon, gikan ining dautang mga buhat, gamiton siya alang sa espesyal nga mga katuyuan, kay gihalad man siya aron kapuslan sa iyang agalon ug siya andam sa tanang buhat nga maayo. Amen? Let's pray. God, thank you sa taliwala sa imong iglesia, sa imuhang church sa tibok kalibutan. Salamat nga doon na kay panaksan, panudlanan para sa espesyal nga okasyon. Lord, sa tanang maminaw karon sa imong pulong, doon na di ay duha ka klaseng panudlanan, Lord, nga niya. Panudlanan sa espesyal, kung panudlanan sa ordinaryo. Nga matag usa nga makadungog nini imong pulong. Kung naaman siya sa ordinaryo, napay panahon nga mahimong magamit siya sa espesyal nga okasyon. Nga mahimong aming tanan, Ginoo, nga nagsimba sa espiritu kamatuoran, nining dapit sa pagidian, mahimong aming panudlanan nga makahimaya sa imong balaan nga ngalan. Lord, minister to each and every one of us. Ug akong gipull down ang tanang kasing-kasing, Ginoo, nga nagagahi na. Mga kasing-kasing nga kanang nag-rebuild din na. Mga kasing-kasing nga gisirad o na sa ngalan ni Jesus. Karong buntaga, pinagi sa gahom sa espiritu, maabliming tanan, o makita na mo kinsami at ubangan nimo. We just give you praise for your word. Salamat o Diyos, Ministerios Espiritu Santo, may tabo karong buntaga. In Jesus' name. Ang tanan mo singgit og hallelujah. Salamat, Egsoon, mga lingkod mo. Magisgot ko about vessel. Panudlanan. I have a picture, vessel, panudlanan. Okay. Nagisgot ang pulong sa Ginoo nato, vessel. Panudlanan, no? Na ay mga dagko, na ay mga gagmay, na ay mga ordinaryo, na ay special diha sa tunga, no? Magisgot kog tulo ka punto karong buntaga, may tungod sa panudlanan. Una sa tanan, ang tanan panudlanan.
ang tanang gamit sa atong balay, panudlanan. Sa English na is vessel. So, sa verse 20, naghiskot ang pulong sa Ginoo, naghulagway ang Dios sa usa ka dakong balay. Imagine na lang, gamay imong balay o dako imong balay, or gisgutan gano in the big house, in a large house. Tanaw lang nato sa dakong balay, usa ka balay nga kanang dato kayo nga balay. Dunay duha ka klase nga panudlanan. Dunay duha ka klase nga vessel. Ang uban nga mga gamit anang dako nga balay, mahalon. No, mahalon nga mga gamit. Ang uban pod baratuhon. Og doon na pa'y giskutan dire, di lang mahalon, kung dili, gamit para sa kadungganan. A vessel of honor. Di lang baratuhon nga gamit, kundi ang gamit kanang dishonor, kanang naghatag og kaulawan, no, shame. Okay. Ang mahalon og ang kadungganan nga gamit ra gihapon, no? Magamit ra gihapon. Kaning honor vessel, kaning mahalon nga mga panudlanan, gamiton ra ni para sa espesyal nga okasyon. Ang mga baratuhon alang sa inadlaw nga paggamit. Tinuod ba ni? Tinuod ba ni sa atong balay? Okay. Siguro makarelate aning tanan kay gamay man o dako atong balay, siguro ko nga dunay mga mahalon nga mga plato, mga baso, mga Pyrex, mahalon man na, mga mga korel nga mga plato, mga glass wine nga mga mahalon, no? Kani mga mahalon nga magamit nato sa una, sa wala pa ta sa Ginoo, mugawas lang ni kung piyesta. No, pero karon siguro mo gawas lang ni kung naay birthday, kung naay sa mga okasyon, di lang birthday, kung doon ay special nga occasion, doon ay kasal. Kani mga gamita, gamito ni sa tag-iya sa balay. Okay. Ang uban ani nga magamit nga mahalon, it's made of silver, made of gold. No, naay kanang gold kanang bulawan ug naay silver. Okay, naapoy kada adlaw nga panudlanan nga gigamit nato everyday. Naay mga plastic sa atong balay. Amen. No, naay mga plastic nga baso, plastic nga kutsara, ang uban plastic nga basurahan, no? Tinidor, baso, na gani plastic nga baso, palanggana, balde, mga ordinaryo na sudlan sa mga hugaw na to sa atong mga basura. Amo na siya mga ordinaryo mga butang sa sulod sa atong balay. Siguro ko nga sa usa kada kong balay makita ning duha ka butang. Balikon nako gamayng balay o dakong balay, dunay mga butang nga gitawag natog para special occasion, para ordinaryo. Akong nauna ba, unsa ka garbo sa usa ka gamit kung makastorya pa, kung igawas lang siya kung espesyal nga okasyon. Siguro kung makaistorya pa ng gamitan siya, wow, gigamit na ko kay espesyal nga okasyon. O naguna-una po ko sa mga gamit nga ordinaryo, butangan na to basura, or diha ta manghugas ato ang kinanan, or gamiton na to, hugasan na to mga baso. Siguro, mupahiyong rapod siguro kay kada adlaw gamit na gamit siya. Unsa man ni gihulagway kining panudlanan nga makita nato sa atong mga gamit sa atong balay. Naghulagway ni kining dakong balay, naghulagway ni sa iglesia ni Ginoong Jesucristo. It represents the church. Naglangkob ni siya, kining dakong balay, naglangkob ni sa tanang katauhan sa Diyos. Tanang magtutuo ni Kristo. Tanang born again sa tibuok kalibutan. Nasa sa siyudad sa Pagadian City, nasa ubang lugar. Mao ni siya ang naglangkob, no? Naglangkob kining mga panudlanan.
Tanan nga midawat ni Jesus nga Ginoo ug manluluwas. Dili na ta masupresa nga sa tanang katawhan sa Dios nga miila kaniya, makakaplagtag mga tawo or panudlanan nga nagpagamit sa espesyal nga paggamit. Ug doon na po'y mga tao nga nagpagamit sa inadlaw-adlaw nga gamit. Kining gigamit sa espesyal gitawag ni silag vessel of honor. Kani pong inadlaw-adlaw gitawag ni siya vessel of dishonor. Unsa di ay ning honor sa hubad. But pasabot self-esteem, a great esteem, treat with admiration and respect. Kani di ay panudlanan, tawo nga miila sa Ginoo nga panudlanan sa kadungganan, na adi ni siya girespetuan day ni siya. Usa di ni siya katawo nga gikuan ba kanang nahimong example, nahimo siyang na-admire, na dayig, no? Ug unsa dayng dishonor? Dishonor means nagdalag kaulawan, nagdala og disgrace. Disgrace kanang dili maayo ang kinabuhi nga nahimo siya nga panudlanan. Mo ni giingon sa verse 20, no, nga in the great house there are not only vessel of gold and silver, but wood, earth, and some of honor and some of dishonor. Ang nakabaton og personal nga relasyon sa Dios pinaagi ni Jesus Christ gihulagway nga panudlanan. Ikaw panudlanan. Tingnan imong tapad, ikaw panudlanan. Unsa man ka nga panudlanan sa diyang na Kristiyana ka. Panudlanan ka sa mga butang espirituhanon nga gikan sa Dios. You are a vessel of spiritual things nga bililhon kaayo atubangan sa Dios. Kinahanglan makahibalo ka nga naluwas ka, no, you are saved. Nakabaton ka sa pagtuo sa personal nga paagi ni Ginoong Hesukristo tungod kay dunay tukma. Balikon ako, nakabaton ka pagtuo aron matuman ang tukmang buluhaton o katuyuan sa Dios sa imong kinabuhi. So dili aksidente nga nakabaton kag personal nga pagtuo, nakabaton kag relasyon ni Jesus, to kaduna siya tukmang buluhaton. Tukma nga kanang plano nga importante mahitabo sa imong kinabuhi. Kung niya ka og miangkon ka nga luwas, nakabaton kag relasyon ni Jesus, paminaw pag-ayo aron masuta nimo sa imong kaugalingon samtang naapay panahon aron mabuhat nimo ang tawag sa Dios sa imong kinabuhi ug mahimo kang gitawag og panudlanan nga nagdalag kadungganan at ubangan sa Dios. Ug kung wala pa kung nagpadayon ka nga mahimong panudlanan nga nagdalag kadungganan sa Dios, paminaw pag-ayo aron madasig ka karong buntaga. O kung bisita ka namo, napahigayon aron madawat nimo ang tawag sa Dios sa imong kinabuhi ug mahimo kang panudlanan sa mga butang nga iya sa Dios. Now mauni ay ni igsoon ang tawag sa Dios nato. Sa dihang nakabatuntag relasyon uban kaniya. Nagingon ang Matthew chapter 5 verse 14 to 16. Matthew 5:14 to 16. Kamo ang kahayag sa kalibutan. Kinsa maning kamo? Katong nakadawat ni Kristo, katong naluwas, katong nakabatunog personal nga relasyon ni Ginoong Hesus, mga disipulo ni Ginoong Hesus, giingnan ta niya, ikaw ug ako ang kahayag sa kalibutan. But pasabot ang mga tao naglangtaw sa atoa sa kausaban nga nahimo ni Hesus sa atong kinabuhi. Ang syudad nga nahimutang sa bungtod, dili gayud matago. Ato pasadang na Christian ka, dili gyud malilong sa sakop sa imong pamilya, sakop sa imong sa trabahoan nimo, sa eskwelahan, dili gyud malilong nga nakabaton na kag pagtuo ni Kristo. Di kina matago. So walay magdagkot og suga aron lamang isulod sa gantangan. Listen. Na wala mo abot ang kahayag nimo aron imo lang nang taguan.
imo lang ng sampungan. Kung dili, ibutang gayod kini sa tungtunganan aron maghatag og kahayag sa tanan nga naa sa sulod sa balay. So ang purpose sa Dios di ay sa dihang naluwas ta, makita si Jesus sa atong kinabuhi. Makita ang kahayag, makita ang kausaban, makita ang kanang kinsa ka sa una og naay difference karon, mao na ay purpose sa Ginoo sa atong kinabuhi. Nagpadayon diri busa sa samang paagi, ipadanag. Ang tanan mo yung ipadanag. Buhaton nato ni. Let's do our part. Ingon nga mga tao nga panudlanan sa mga butang nga maayo nga gikan sa Dios. Ipadanag ang inyong kahayag atubangan sa mga tao. So this is a command. Let your light shine to all men. Aron makita nila ang inyong maayong buhat. Ang tanan mo maayong buhat. Makita nila ang kausaban unsa ka sa niadto ug karon nakita nila na adi ay paglaom sa mga tao nga naa sa dili maayong kinabuhi sa una. Makita nila ang maayong buhat ug daigon nila ang inyong amahan nga tuwa sa langit. Ato pa, sa dihang makita ang kausaban, sa dihang ang atong kinabuhi na himong panalangin sa uban, makapahimaya di ay sa atong Diyos nga buhi. Magdala di ay kadungganan at ubangan niya. Matthew chapter 5 verse 13. Matthew chapter 5 verse 13. Kamo ang asin sa katawhan. Ang tanan may asin. Kung ang asin kawad-an sa iyang kaparat. Kumingkag asin nagdalag kalami. Lisod kaayo kung magluto ta nga walay asin. Ang asin nagpreserbar pod sa mga pagkaon kung wala sa una wa patay rep. Ang asin pwede nitong ang atong isda aron dili madubok butangan nato og asin. Ang asin nagpreserve, ang asin nagdarag kalami. Giingnan ta sa Ginoo, kamo ang kalami sa kalibutan. Kamo ang nagdala og kanang kalahian sa kalibutan. Pero kung kawad-an na mo kaparat, sa tupa, imbis lami, nahimo na unsa man na noon sila, unsa man na siya, humanaman untag encounter, murag nawad-an, imbis lami unta to, nawad-an nagkaparat. Ingon ang Biblia, unsaon pa pagpabalik sa kaparat? Nini, lisod na, mubalik na pud og kalami, lisod. Kini wala na'y kapuslanan ug angay na lang ilabay, tunob-tunuban sa mga tao. Mahimo na lang kaminusan ang Kristohanon. Mahimo na lang, balin-balin mag-reliyon nga nainana na noon. Ning samot na noon kapalahubog, ning samot na inon ang batasan. Igsoon, nagdalag, kaulawan at ubangan siya. Si Jesus naghatag natog mga sambingay aron ipakita ang kamatuoran nga makakaplag di ay ang Dios og mga tao sa tibuok iglesia niya sa tibuok kalibutan, apil sa Happy Church sa sulod niini nga dunay vessel of honor and vessel of dishonor. Naday nang lingkod dire nga naghatag og kaulawan sa iyang pagkakristohanon ug naghatag og kadungganan sa Dios sa iyang pagbarog ingon nga Kristohanon. Diri sa duha ka sambingay dunay ay separation na adi ay gyud makita gyud di ay gyud di ay ang tanan nagfunction sa ilang tawag at ubangan sa Ginoo. Pero my prayer this morning maabli ka nga dili aksidente nga niya ka. Dunay sambingay about the sagbot og sa trigo. Trigo di man tak pamilyar. Ato lang ibutang sagbot og humay. Diri sa Matthew 13:24-30. Isulat lang na kako lang isugilon. Aron makita nato nga duna di ay sagol na sagol. So dunay sa ka mag-uuma diri sa sa Matthew. Ay na lang yung basa kay ako lang isaysay then just read sa inyong balay. Matthew 13:24-30. Doon ay sa kamag-uma nga nagtanom siya maayong bini sa iyang uma. Ug samtang nangatulog sila, ang kaaway miadto pud sa uma ug nagtanom
og liso sa sagbot. No, pagkagabi nangatulog mangod sila. So katong kaaway nagtanom og liso sa sagbot. Dayon ka samtang kay nangamata na sila dahil ang mga adlaw ning tubo na ang mais ning humay. Ning tubo ng humay nanay gamay nga mga bunga niini nakita sa mga worker sa mag-uuma nga uy nagdungan pug tubo ang mga sagbot. Sa to pa na ang humay naapod ang sagbot dungan og tubo. So niingon ang mga worker sa iyahang agalon, "Sir, dili ba maayong bini imong gitanom sa imong uma?" Siya, "Yes." "Sir, nganong naamay mga sagbot nagkauban og tubo?" Insya na, akong kaaway mo ay nagkuhan ana, mo'y nagtanom ana. Then ingon tong mga worker, "Sir, unsa man among ibton ang kuan sir, among ibton ang sagbot." Ningon ang iyahang mag-uuma, ang iyahang amo, "Ayaw lang sa kay basin maapil nimog ibot ang mga humay. Paabot lang kaysa timpo sa ting ani, ingno nako ang mag-aani. Ibta og una ang sagbot, ibandol og ilabay og sunuga. Og ang humay ibutang sa sudlanan, isulod sa kamalig." Sato pa, na-evaluate nako nga di ay sa iglesia ni Jesus Christ, doon na di ay gitawag og humay, doon na po'y sagbot. Ikaduhang sambingay, diha sa Matthew 13:47-50, naghisgot po diri og good fish og bad fish. Maayong isda og dili maayong isda. Doon sa kamananagat nga miitsa sa iyang pukot sa dagat. Ug samtang giitsa niya ang pukot, tanang isda nanulod sa pukot. Ug ang mga mangingisda mibira sa pukot. Bugat na kaayong pukot. Gidala nila sa baybayon, nang lingkod ang mga mangingisda ug ilahang gipilian ang isda. Ang mga isda nga maayo gisulod sa sudlanan ug ang mga isda nga dili maayo gipanglabay. Nahulagway sa pulong sa Ginoo, sa sambingay. Parehas atong isgutan karong buntaga pod, dunay panudlanan para sa kadungganan, dunay panudlanan para sa dishonor. Igsuon ko diya sa Ginoo, dili gyud ikaibulong. Kadunay mga tao sa palibot nga moingon, nganong mobalhin pa man ko relihiyon? Nga naamay nag-ingon nga born again siya, magtotoo siya, kaila siya sa Ginoo, pero wala man lagi mausab. Unya, naapoy uban nga nausab pag-ayo kadugayan, nimbalik raman. Nganong nakasulti sila ni Ana? Basi nakadungog na ta. Tugoy nakita nila nga naagihapoy mga tao nga nakabaton og personal nga pagtuon ni Jesus Christ. Apan, nagpabuyag gihapon og wala mausab. Mao niyang kamatuoran nga angay natong sabton, igsoon, makakaplag ang Diyos og panudlanan sa honor and dishonor. Og ang pagsiparar niini, no? Ang pagsiparate sa panudlanan sa kadungganan og sa dili kadungganan. Pagsiparar sa isda nga maayo og dili maayo. Pagsiparar sa sagbot og sa humay, mahitabo sa rapture og sa judgment. Mahitabo sa first coming ni Jesus Christ og panahon sa paghukom. Sa pagkakaroon, dili pa niya ibton. Sa panahon na apatatanan, but nakita niya kinsaning panudlanan, kinsaning mga tao sa sulod sa simbahan nga para sa kadungganan niya o para sa kaulawan. Igsoon, 2 Timoteo, Kapitulo 2, versikulo 19. 2 Timothy chapter 2, verse 19. But God's truth stands firm. Ang kamatuoran sa Diyos, ligon, nga pundasyon. With this inscription, mauni ang lapida sa kamatuoran, ligon, pundasyon. The Lord knows who are His.
2 Timothy chapter 2, verse 19a. A pa na ha, napanay sumpay. Ang ligon nga patukuranan, kamatuuran, like a foundation stone, dili matarog, maurag yun ni ang inscription. Mao ni ang giingon sa Ginoo. The Lord knows who are His. Kaila ang Diyos kung kinsay mga iya. So kabalo ang Diyos, kinsay panudlanan niya nga nagpagamit sa kadungganan ug nagpagamit sa dili kadungganan. Ug aron kita ug ikaw ako nga naglingkod, makasiguro ta nga panudlanan ta sa kadungganan. Basaw na to ang sumpay. All who belong to the Lord must turn away from evil. Ang tanan nga iya sa Dios kinahanglan mobiya gikan sa paggadautan. Ang Diyos na kaila, kinsa ang mga panudlanan nga nagdalag himaya niya ug katong nagpakaulaw sa iyang ngalan. Ug ingon siya, katong mga iya mubiya sa kadautan. But pasabot igsoon, ang iya sa Diyos mubiya sa sala ug sa karaang kinabuhi. Ug ang iyang kinabuhi ipagamit niya para sa himaya sa Diyos. Itong palakpakan ang Diyos igsoon. So number 1, ang tanan nga niya adiri panudlanan, ang tanan wag panudlanan. Ikaw ray nakabalo kung panudlanan ba ka para sa himaya o kadungganan sa Diyos o naghatag bakag kaulawan at ubangan sa Diyos. Or naabakas tunga-tunga. Ba't walay tunga-tunga at ubangan sa Ginoo? Busa, karon samtang napay panahon, isital na to atong life at ubangan sa Ginoo. Ikaduha nga punto. Ang tanan, everyone who cleanses himself. Ang tanan nga naghinlo sa iyang kaugalingon, gikan sa panudlanan nga dishonor, will be a vessel of honor. Ang tanan nga naghinlo, ang tanan nga nakasabot, ang tanan nga nagbuhat sa kabubuton sa Ginoo. Naglimpyo siyang kaugalingon ining mahugaw nga kalibutan. Imbes kaniya adto dishonor, mahimo karon a vessel of honor. So tanan ta before Christ. So wala pa si Kristo sa atong kinabuhi. Moangkon baka nga panudlanan ka sa kaulawan? Usay mong ginikanan, maulawan pa nimo, eskwelahan, imong trabahoan, kay nagdala ka sa ngalan, sa imong ginikanan, sa man imong anak, sa man imong classmate, sa man imong kauban sa trabaho, nagdalag kaulawan, atong kinabuhi sa una, balik ko na ko, gipagamit na to sa kahugawan, sa kadautan, sa kangilad, sa bisyo, sa unsa pang klaseng dili tarong at ubangan sa Ginoo. Mo na tong life. Siguro mas buutan pa kaani, pero mas daghan siguro ta ngayon ating atong kinabuhi sa wala pa si Kristo. Apan gikaluy-an ta sa Dios. Gikaluy-an ta sa Dios o giluwas ta niya. Kinahanglan dili ta magpabilin nga panudlanan sa dishonor. Di ta magpabilin nga imbes giluan na ta, gipasaylo na ta, mubalik na punta sa kanaan na to nga kinabuhi. Igsoon, gikaluyan na ta sa Diyos, balikon ako. Di ta magpabilin nga panudlanan sa dishonor, kundi mahimutang panudlanan sa kadungganan. Because sa diyang naluwas ka, gipuy-an ka sa Espiritu sa Diyos. Sa diyang naluwas ka, panudlanan ka sa presensya sa Diyos. Sa diyang naluwas ka, panudlanan ka sa Holy Word. Pulong sa Ginoo. Munang niya ka kada Sunday, naminaw sa pulong sa Ginoo. Naka sa cell group, makadungog sa pulong sa Ginoo. Naaka sa imong devotion. Kay you are a vessel. Ang imong, dili ka mahimong panudlanan sa kadungganan kung wala ang presence ni Lord sa imong life. Kung wala kay fed sa pulong sa Ginoo.
Kung wala ang karakter sa Ginoo sa imong kinabuhi. So kita ang vessel sa karakter ni Lord. Balik ko na ako, kita ang panudlanan sa presence ni Lord. Yes, dili ta perfect. But mga igsoon, makita gyud sa kinabuhi sa usa ka tawo nga nagpagamit sa usa ka ingon nga panudlanan nga nagdalag kadungganan sa Ginoo, madayag gyud na siya. So, kay ang kaluwasan nga atong nadawat, dili ni pagpili nato. Listen, wala ka mo pili nga maluwas, kundili ang Dios nagbuot nga maluwas ka. Kung dili aksidente, ako lang himong example ni si Hector. Diha ko pagbisitan Hector diri sa simbahan. Dito ko pagsulod ni Hector, nagdagbagaan si Hector. Oh. Nangitag bangko siya rin sa tinuod na. Anak kong mataba. Uy, saan to? Inimbitar di ay sa usa ka igsoon. Naglingkod siya. Kabalo ka, that was the beginning, but the ending, pagkanindot kayo. Patindogon ako sa Hector sa kinabuhi niya. Di lang ka sa Hector, oh. Tanawa ang kahayag sa kinabuhi. Because, dili aksidente. Biting kapay pagsulod. Hinay-hinay. Putol diri. Hantod. Salamat ka Hector sa imong pagtindog. Di lang na si Hector. Daghan pang palakpakan nato diri sa mga kinabuhi. Nga gitugutan ba ang Ginoo bitaw? Kanang iyang gipahimuslan ba? This is it. Nakita na ako akong kaugalingon. Mauni kinahanglan life na akong puyan. Naging kong pabilin dito. Unsa to? Shame. Dili baka na inanak kaulawan sa mga ginikanan. Pero karon siguro dili mo appreciate ang uban. Dili ang tanan mo uyon. But sa atubangan sa Ginoo, giuyunan sa Ginoo. Hallelujah. Thank you Lord. Balik ko na ako, dili pagbuot na to nga maluwas. Pagbuot na sa Dios nga naluwas ka. Dili aksidente nga bisita ka, di aksidente nga gi-follow up ka. Because God's heart is for you. Para sa imuha. Ephesians chapter 1 verse 4 to 5. Ephesians chapter 1 verse 4 to 5. So wala pa buhata ang kalibutan, gipili na kita sa Dios. Gipili na kita sa Dios diha kang Kristo. Aron kita mabalaan. Aron kita mausap. Aron kita mahimong kahayag. Ug walay sala sa iyang atubangan. Tungod sa gugma, daan ang gitakda sa Dios, himuon kitang iyang mga anak. Imagine na, tungod sa gugma, daan ang gitakda. Wa pa ka matao, gitakda na nga himuon kaniyang iyang anak. Pinaagi kang Ginoong Hesukristo, mao kini ang iyang kagustuhan. Gusto sa Diyos maluwas ka. Gusto sa Diyos mo sa imong kinabuhi. Gusto sa Diyos makita ang himaya sa Diyos ay mong kinabuhi. Maunay purpose nga nung naluwas ka. Makita ang kausaban. Makita ang kaniang bad character karon maayo na. 1 Peter chapter 1 verse 2. 1 Peter 1 verse 2. Gipili kamo sumala sa tuyo sa Diyos nga Amahan. Listen, gipili ka because dunay purpose si Lord nimo. Wala lang kaluwasa, wala lang si Jesus mamatay sa cross for nothing. But doon na siya'y purpose, tuyo sa imuha. Himuon balaang katawhan. So God is in the making. Nagmuhat siya sa kinabuhi. Himuon ta niyang balaang katawhan, pinagay siyang espiritu. Aron bag masinog tanon ta kang Ginoong Kristo, mahinluan sa iyang dugo, ug mainyo unta ang grasya pakigdait sa Dios. Maunay purpose. Muangat ka. Gikan sa kahugawan, mahimo kang kadungganan. Gikan sa walay pulos, mahimo kang naay pulos. Mauna ang plano sa Ginoo. Wala ta mo pili nga maluwas ta, gipili ta sa Dios. What a privilege nga napili ka igsoon. Ayaw ni usiki ha. Kay kana mga pinili, diyaw nag-abusar, wala mo tunong sa tumong nga nung naluwas siya. Muanira na siya dili tarong. Gipili na gud ka.
Unya wala gihapon mo pahimusli imong pagpili. Wala nimo buhata ang katungod nimo ingon nga pinili. Igsoon kaniadto panudlanan ta sa dishonor. Ug basin hantod karon luwas na ka. Panudlanan gihapon ka sa dishonor. Salamat ka nakapang grasya sa Diyos. Naapay time. Wala pa kakuha. Wala pa mo balik si Jesus. Pero aya kumpiyansa. To kay anytime, something might happen and it's too late. Exoon. Dagaya ang grasya sa Diyos kayo na to. Nga sa diyang magkinulsulta. Biyaan na to ang sinful nga mga butang nga itong ginabuhat. Biyaan, uban sa tabang sa Diyos. Ning katapusang nga adlaw, mahimutang panudlanan, maghatag o kadungganan sa Ginoo. Di siguro ka musangyaw, di siguro ka magwali dito sa kuan, dito sa mga lugar nga magtindog ka. Pero ang imong kinabuhi, nagdanag. Imong kinabuhi nakita ang resulta sa kaluwasan nga naimo pinaagi kang Ginoong Hesukristo. Buhato na to, unsay tawag na to. Aron mapamatud-an na to ang pagpili sa Dios nato. Para igsuon ko sa Ginoo, wala masayop ang Dios sa pagpili nimo. Nga imuhang gibuhat imong parte sa nagpili at tubangan nimo. Romans chapter 9 verse 23 to 24. Romans 9:23 to 24. Ug buot usab niyang ipadayag ang iyang himaya nga gibubo niya kanato nga iyang gikaluy-an. Kuing kag himaya, it's the character of Christ, the power of Christ. Madayag diri nato. Gahom niya sa pag-usab. Gahom niya sa pagbag-o sa kinabuhi sa tao. Madayag diri sa ato mga kinabuhi. Kita nga gitagan-an niyang daan sa iyang himaya. Imagine ka, gitagan-an na daan. Before ka naluwas, gitagan-an na. Kaya mga tinawag kita niya, di lamang gikan sa mga Hudiyo, kundi gikan usab sa mga dili Hudiyo. Kita, mga dili Hudiyo. Usata sa mga gitawag sa Ginoo. Now, naantay angay buhaton. Ang taong luwas ay angay buhaton aron mahimo siyang vessel of honor. Amen ba? Number 1, separate from ungodly relationship. Aron ka mahimong imong kinabuhi, mapurma gyud. Mapurma ang tawag sa Ginoo sa imong kinabuhi. Do na gyud tay buhaton, do na tay tikang, do na tay angay desisyonan sa atong pagkaluwas. Una, bulag sa mga dili, Diyos nun nga relasyon. 2 Corintios 6:14-18. 2 Corinthians 6:14 to 18. Ayaw kamo pakigiusa sa mga dili magtotoo. Kay dili gayud magkasinabot ang matarong ug ang dautan. Magambitay ang kahayag ug ang kangitngit. Dili gayud magkauyon si Kristo ug si Belial. Kay managsama bagod ang magtotoo ug dili magtotoo. Magkasabot bagod ang templo sa Dios ug Dios. Dili kay kita ang templo sa Dios nga buhi. Sumala sa gisulti sa Dios, magpuyo ako og makikauban sa akong katawhan. Mahimo ako nga ilang Dios ug mahimo sila nga akong katawhan. Busa ang Ginoo nag-ingon, bulagis sila, paglain gikan kanila. Ayaw kamo paghikap sa hugaw ug dawaton ko kamo. Ako mahimong inyong amahan ug kamo mahimong mga anak. Nag-ingon ang Ginoo nga labing gamhanan. Barkada nga dili Diyos nun. Barkada nga Kristohanon tuod pero pareha ra gyapon dili Kristohanon, bulag diha. Maka-influensya na nimo. Bulagi ang organisasyon nga pag-adto nimo sa organisasyon ang giistoryahan dili pulong sa Ginoo. Di na maka-increase sa imong faith. Mudaldal lang na nimo ang mga tao sa kalibutano na pod nga gimbuhaton. Gawa sa organisasyon nga nagtamod sa ngalan sa Ginoo. Live fraternity. Ang fraternity igsoon. No? Ako kabalog na ba yung mga Kristohanon diha. But kung ma-influensya na gani ka,
kung makuhaan gani kag fire sa imong sulod, ingon nga iya ka sa Ginoo, bulag diha. Di na makahatag nimo maayo sa imong pagkapanudlanan sa panudlanan nga nilaghimaya sa Ginoo. Kung naa kay uyab nga dili Kristohanon, nagdaldal na nimo sa di mao. Ang sa ginabuhat nimo karon nga naka-impluwensya nimo nga nawala ang kalayo sa Ginoo sa imong kinabuhi sa sulod nimo, biyae. Biyae ng mga nahimo kang adik sa imong ginabuhat. Diha na imong time nga dako murag nawala na ang kagana nimo sa Ginoo, biyae. Biyae ang games kung kana nakakawat sa tanang panahon nimo. Biyae ang mga butang. Baliko nako nga makakawat sa kalayo sa Dios sa imong pagka-Kristohanon. Mawala biyae aron ma-preserve ang imong pagkapanudlanan sa kadungganan. Himuan noong part sa imong life ang mga tao gingbuhaton nga makapakalayo sa imong relasyon sa Ginoo. Paminawon nimo ang mga nindot nga makapakuan nimo, increase imong faith. Makapalihok sa gahom sa Ginoo sa imong kinabuhi. Maka-impluwensya nimo mga butang nga maka-influence nimo. Siguro imong higala, siguro imong kauban sa cell group. Bulagin ang kauban nimo sa cell group nga budaldal na nimo dili mao. Bulagin na. Bisan pa gani mo tawag sa Kristohanon, pero nakakuha siya sa kakalayo nga naa nimo. Ayaw pakigbarkada nila. I-preserve imong kaugalingon because atubangan sa Ginoo. Gusto niya mahimo kang panudlanan para sa kadungganan. Amen, igsoon. Proverbs 13 verse 20. Proverbs 13 verse 20. Ang kanunay makig-uban sa maalamon, mahimo usab nga maalamon. Hello! Apan ang nakigkauban sa buang-buang, mahitumpawak sa kaalautan. But pasabot, madaldal sa di maayo. Ayaw, gyud ibaligya imuhang kuan, imong pagkatinawag. Ayaw gyud tuguti nga makawat sa tao, sa butang, ang kalayo, ang mga butang espiritual sa imong life. Ayaw igsoon. Precious kayo na atubangan sa Ginoo. Kay kanang love relationship nga atom apilan og binuang bulagi na tungod kay makapalayo na nimo gikan sa tawag sa Ginoo sa imong kinabuhi. Ikaduha, flee from evil passion, biya, kana bitang pangibog, kaulag, pangibog, passion, evil passion, biya ina. Ningon ang Biblia, 1 Corinthians 6:18 to 20. 1 Corinthians 6:18 to 20. Run from sexual sin. Run. Sa to pang karan kanang parehas ba ni kuan Joseph ba? Naghubo na gyud ang asawa ni Potiphar, tuyang amo. Gihubuan gyud siya para makig-sex si Joseph sa iya, pero si Joseph unsa midalagan. Ingon ang Biblia, run from sexual sin. Ayaw gyud buhatan na. No other sin so clearly affects the body as this one does. Walay laing sala nga apektar sa lawas. Gawas aning sexual sin. Sexual immorality is sin against your own body. Kanang sexual immorality, nakasala ka batok sa imong lawas. Who lives imong lawas. Don't you realize that your body is the temple of the Holy Spirit? Amen? Who lives in you and was given to you by God. You do not belong to yourself. Di nakatagiya sa imong lawas. You belong. You are bought with a price. High price. Gipalit na ka. You must honor God with your body. Unsa may sexual sin, adultery, fornication, wa pa gani magminyo. Nagpagamit na. Those are sexual sins. Homosexual, masturbation, pornography, mga mahilas, mga mukuan bitaw kanang mo kuan sa imong pagbati. Igsoon, bisan pa mga movies nga mo pa-arouse nimo. Ingon ang Biblia, run from it. Biyain na, ayaw na siya. Kay makapahagbong na nimo sa posisyon nga giandam sa Dios para nimo.
Kaning mga diri, temporaryo ra na. Pangibog ra na sa mga mata. Pagkuan ra na siya, panguan ra na sa lawas. But ang giandam sa Dios nimo, walay matang nakakita, walay dalunggan nakadungog. What God has prepared for you, exon. So preserve. Importante kayo ni. Nganong gisgutan ni nako? Nganong gisgutan ni sa Ginoo? Because we are in the end time. Kinahanglan i-preserve na to. Di ata sa kalibutan nga ngit-ngit ngilad, hugaw. But we are gikuan ta sa Ginoo. Giangat ta sa Ginoo. Gibutang ta sa usa ka lugar nga maka-look up ang mga tawo nato. There is hope in the Lord. Amen. 2 Timoteo 2:22, 2 Timoteo 2:22. Likayi ang mga daotang butang nga gusto kayong imuon sa mga batan-on. Tinguhaa hinuon ang pagkamatarong, pagtuo gugma pakigdait, uban ni adtong maputli ug kasing-kasing nga nagsampit sa Ginoo. Those are good advice. Noon, kung naanay kay gayunan nga, kuan ka, kanang musulod ka ana, biya. Kay ang temptasyon, dili na sala. Pero ang musulod sa temptasyon, mao na ang sala. Number 3, pursue godly character. Kinahanglan nga, kung ka pursue gukdo nimo nga, kanang imo yung tinguhaon, nga mabatunan nimo ang Diyos nun nga kinaiya. 1 Corinthians 15:33, ayaw ka mo patunto, ang daotang kauban makadaot sa maayong batasan. Right or wrong? Right. Ang daotang kauban makadaot sa maayong pambatasan. Pag tinarong ka mo, ayaw na pagpakasala. Gisulti ko kini aron maulaw ka mo, kay pipila ka ninyo, wala tinuod makaila sa Diyos. So ang mga tao nga tinuod nakaila sa Diyos, na kinabuhi gayod, nga matarong atubangan niya. Ayaw palabya ang mga experience sa imong giatubang kada adlaw. Hinumdumi nga kini nag-umol sa imong kinaiya, nag-umol sa imuhang karakter aron mahisama ka ni Ginoong Hesukristo. So igsoon ang niata sa atong pagpaminaw, sa atong pakigrelasyon sa Ginoo, doon na siya ibutang mubunga siya og kinaiya sa sulod nato. Di nato na haguan, pero automatic na siya mugawas ang kinaiya sa Ginoo. Number 4, and the last sa number 2 nga atong gisgutan, you must become a servant of God. Importante kay ni mahimo gyud kang sulugoon og alagad sa Ginoo. No? Aron ka mahimong hinlo ang imong kinabuhi, na hinluan ingon nga iya ka sa Ginoo. Matthew 22 verse 11, the greatest of you must be a servant. Ang pinakataas ninyo, kinahanglan mahimong sulugoon. Buot pasabot, mahimo tang makaserve og mga tao. Makahimo ta sa buluhaton nga kuan sa toa ba kay gayunan nga makaalagad tag mga tao. Mark chapter 10 verse 43. Mark 10:43. But among you, let it will be different. Whoever wants to be a leader among you must be your servant. Ang mga leaders nga gi-raise up sa Ginoo ni iglesia, nag-alagad og mga tao. So aron mahimo ang imong kinabuhi, mahimo ni siyang padayon number 2 pamantang gisgutan kanang nahinluan, padayon ang pagtubo nimo. Mahimo kang magpagamit, mahimo kang alagad sa Ginoo. Number 3 and the last nga akong gisgutan. So number 1 tong gisgutan ang tanan panudlanan. Amen. Number 2, ang mga panudlanan gahinlo sa iyang kaugalingon. Everyone is a vessel. Then number 2, everyone who cleanses himself, katong naghinlo siyang kaugalingon, nahimong panudlanan sa kadungganan. Ug under ato, mautong ayaw, mautong gisgutan, separate from godly relationship, flee from evil passion, biya, no, pursue godly character, and become a servant of God. Then the last, number 3, be a vessel. A vessel of honor is blessed. Ang usa ka modlanan nga nagdalag kadungganan sa ngalan sa Ginoo, pinanalanginan. Gusto ba kang pinanalanginan? Igsoon, mauni ang blessing sa mga tao nga panudlanan sa kadungganan. Number 1, gibalaan, sanctified.
set apart for special use. So ang mga tao di ay nga panudlanan sa kadungganan, ang mga katawhan sa Ginoo nga panudlanan sa kadungganan gi separate, gi set apart for holy purposes. Balaan nga paggamit for God's use only. Dili for many use, kundi for God's use only. Bisan daghan mo ingon sa imuha. Basin daghang kay mingon sa kakidji ninyo kakidji ninyo, tama ra mo simbahan, balay, simbahan, devotional. Giingnan ta nila nga, mga wala na daw tay kalipay. Ayaw pagkubit anak nga word. Don't be intimidated. Kay kabalo ka kung kinsay imong gisunod o kinsay imong priority sa imong kinabuhi. Walay magbuot nimo. Ikaw ang magbuot sa imong kaugalingon at ubangan sa Ginoo. Kay dili na sila makadala nimo paingon sa langit. Only the one who you follow. Si Jesus ra nga imong gisunod. Maura na ang the way, the truth, and the life. Bisan pagpakaulawan ka, bisan pagsultihan kag unsa, pero nagbuhat kas kabubuton sa Ginoo, ayaw isurrender ka ng imong pagtuo diha kaniya. Kay mariwardan ra ka ana igsoon. Amen, amen, amen! Number 2, useful for the master. Sa to pa, ang usa ka tawo nga panudlanan sa kadungganan, gipanalanginan, gisip apart, gigamit for masters, for the master. Useful for the master. Kani bitang panudlanan sa kadungganan, wa na ni siya interest sa sala. Dili na ni siya ka malipay sa sala ba? Uwata. Uwata tits. Kung tanyagan bitaw sa oops, wala na ko anak. Oops, sa una ra na. Dili na bitaw makubit, di na bitaw ma-entice, di na bitaw, sige ang mata din mo duol. Wala na. Patay na siya sa dautan. Mga sinful, mga dautan nga unholy things, dili na kanang dili Diyos nun nga mga butang. What a blessing to be used for the master. Unsa ka panalangin nga magamit ka sa Ginoo. Amen? Hoy, hallelujah! Mugamit ang Diyos nato. Amen? Unsa ka panalangin nga ang Diyos mugamit nato sa pag-imbitar og mga tao aron makatog langit. To win souls. Kabalo ba ka nga pinakataas na nga buluhaton? Kanang musulti ta sa pulong sa Ginoo. Kanang mo invite tag mga tao makadungog sa pulong sa Ginoo. Nahimo kang panudlanan sa Ginoo para makadala kag mga tao nga moabot ang pagtuo nila diha kang Kristo. Mauna ang mga buluhaton, igsoon, win souls, mahimong leader, mahimong naguna sa mga tao nga nagsunod sa Ginoo. Mahimong makatudlo sa pulong sa Ginoo, makawali sa pulong sa Ginoo, makaserve sa mga tao. What a holy work na. Usana kabalaan nga buluhaton igsoon. Himo ang imong kinabuhi useful sa buluhaton sa Ginoo. Buyain na tong mga maka-sidetrack nimo because God has a purpose nganong naluwas ka. Hallelujah. Baliko nako imong life himo ang useful karon. Himo ang magamit sa Ginoo karon ugma ayaw surrender. Ayaw surrender pagpagamit sa Ginoo. Hangtod sa pagbalik niya. Kaya bini mo maigsoon, what an honor kung makadungog ka. Unya pohon. Moingon ang Ginoo nimo. Well done, good and faithful servant. Unsa ka ang tag-iya sa langit ug sa yuta. Moingon unya nimo. Well done. Maayong pagkabuhat. Maayong pagkabuhat, matinud-ano na kong sulugoon. Unsa kasakit sa ato ang kinabuhi kung ingnon ta pahawa diri sa kong atubangan mamumuhat og dautan. Nga unta pinili naman ta sa Dios. Nga unta naluwas naman ta. Igsoon. Hallelujah. Number 3 and the last, prepare for good works. Ang tao nga panudlanan sa kadungganan, andam kanunay sa maayong
buhat. Andam sa buluhaton sa Ginoo. Sa Ephesians chapter 2 verse 10, Episo 2:10, for we are God's handiwork, created in Christ Jesus to do good works, which God prepared in advance for us to do. Sa wala pa dita na luwas, giandaman nata sa Ginoo, nga makabuhat ta sa diyang maluwas ta, makabuhat tag maayo at ubangan niya. Sa wala pa ta na luwas, wala mag-expectar ang Dios nato nga mubuhat tag tarong at ubangan niya. Apan sa diyang naluwas ka, nag-expectar na ang Diyos to do good works at ubangan niya. Magkinabuhi ta igsoon na mahimong kahayag og asin sa kalibutan. Asin sa mga tao, kahayag sa mga tao, gawa pa kaila sa atong Diyos. Sa atong trabahoan, sa atong eskwelahan, sa atong balay, sa atong community nga naata. Naluwas ta to do good works. Balikon ako. Naluwas ta aron makahimo tag maayong mga gingbuhaton. Dili ta naghimog maayong mga buluhaton aron ta maluwas. Kita nagbuhat og maayo kay naluwas ta. Wala ta magbuhat og maayo aron ta maluwas. Naay kalahian? Yes. Daghang mga tao naningkamot, mabuutan, magbuhat og maayo, manggihatagon, iyawat, mapasaylo ang sala og maluwas. But dili sa ato. Naluwas ta. Nakabatong tag relasyon sa Ginoo so that we can do good works diha sa Ginoo. Kato pa watay capacity maghimog maayong mga butang at tubangan sa Ginoo kung wala ta maluwas. Yes, doon na tayo maing binuhatan sa tong kaugalingon, pero dili na mao'y standard sa Ginoo. Karon nga namuhat ang Dios nato. Karon nga nakadawat ta sa mga pagbadlong, panambag sa pulong sa Ginoo. Unya mituman ta. Nakabuhat tag tarong at tubangan niya. Those are the good works nga mahimaya ang Dios. So karon nga luwas na ka, you can do good works. Naa ang kusog sa Ginoo, na ang grasya sa Ginoo. Mapakyas man ta, bangon ta, because grace of God is still here. Kung makasala ta, pasahiloon ta. Basta determinado ta, desisyonon na to. Lord, sa una, nagdala lang kong kaulawan sa imuha o sa kong pamilya. But karon, Lord, I will bring honor sa imong ngalan. Manindog mo maigsoon. Woohoo! Thank you, Lord. Amen. Kaya samtang nagtindog kak igsoon, ang atong Diyos na kinahanglan atong tanan. Kinahanglan sa tanang naluwas. Na kinahanglan siya natong tanan. Nga nagtawag ka sa imong kaugalingon nga Christian. Nagtawag ka sa kaugalingon nga born again. Mao ni ang atong challenge karon. Mao ni ang hagit nga miabot sa atong kaugalingon karon. Mahimo batang panudlanan nga magamit ni Lord? Or panudlanan nga murag dili Kristohanon. Diha sa sunultihan, diha sa gawi, diha sa binuhatan, ug sa batasan. Wake up. You are a vessel of honor. Nganong nahimo kang panudlanan sa kadungganan, to kay si Jesus nahimong dishonor para mahimo lang kang panudlanan sa kadungganan igsoon. Balikon ako, wake up. Kinahanglan makasabot ka. Dili na ka panudlanan sa sala o sa kahugawan. Kung dili, you are a vessel of honor in the sight of God. Naani mo ang Espiritu sa Ginoo. Gisangkapan ka niya. Naa ang iyang pulong. Na ang church. Na ang mga leaders. Walay nakulang na to. We must do our part. Buhata imong parte. Limpyuhi imong kaugalingon. Tangtanga ang mga butang nga nakahugaw o nakakawat sa fire sa imong life. Because soon and very soon, doon ay separation may tabo. Ang uban mabilin, ang uban kuhaon. Siguro nga samtang napakas imong lawas.
ang imong life, ang ayan, kuhaon. Sa first trip, sa rapture, mabuhaton sa Ginoo. Kabalo ka, what is our time now? The clock is ticking. Kabalo ba kag mungundang ning pandemic? No. Mas pagkagrabe pa ni. Because mauna ni siya ang pultahan, aron mo sulod ang kalibutan sa gitawag og kasakitan. But, vessel of honor. Yes, diris kalibutan, di ta kadawat o mga maayong mga storya kung magbuhat ang maayo at tubangan sa Ginoo. But hold on. Hold on. God cannot be mocked. Whatever a person sow, he will reap. Kaning awitan, this is my desire to honor you. Lord, tinguhan ako nga mapasidunggan ka. Lord, tinguhan ako nga akong kinabuhi. Haom sa imong katunggan, sa imong purpose. Sa imong trabahoan, hibalo iha, nagtanaw nga tao nimo. Ay, Kristohan mo, na siya, bantaye. Be on guard sa imong life. Because people are looking at you. May nakakita, walay nakakita. Mahimutang. Sincero sa tawag sa Ginoo sa atong kinabuhi. Hallelujah, we give you praise. This is my desire to Yes, Lord. Salamat, Lord. Hallelujah. Lord, with all my heart, I worship you. All I have within me, I give you praise. All that I adore is in you. Yes, Lord. Wala laing Diyos gawas kanimo, Lord. Hallelujah. Lord, I give you my heart. I give you my soul. I live for you alone. Every breath that I take, every moment I'm awake. Lord, have your way in me. Baliko nato sa Macau sa Aizon. Kung ana ni nga word, imo ani siya nga part sa imong life. May mong tinuod kining awita sa atong mga kinabuhi, tubangan sa Ginoo. Hallelujah, Lord God. Hallelujah. Thank you, Lord. This is my desire to honor you. Lord, with all my heart, I worship you. And all
imuha igsoon. Kakarong buntaga nga nakadungog ka sa pulong sa Ginoo. Miabot ang conviction sa Espiritu sa Diyos nimo. Miabot ang kapakabuhi sa pulong sa Ginoo sa imong kasing-kasing. And this morning, maybe ang imong life nagdalag dishonor ka nga area. Basig nagdalag kaulawan ang imong kinabuhi at tubangan sa Ginoo. Bisag sige na kang paminaw sa pulong sa Ginoo. Basig dunay mga butang nga hangay nimong natangtang na karon sa imong life. Because nakakawat na sa kalayo sa Diyos sa imong kinabuhi. Nakapabugnaw na nimo sa imuhang Christian life. Igsoon, karon ang panahon. God is calling you. God is challenging you. Nag-challenge ang Diyos nato. Gikan sa pagka panudlanan nga wala malipay ang Diyos. Mahimong panudlanan nga makapahimaya sa Diyos. Kung nakaka-surrender sa Ginoo, buhata na karon. Just surrender you. I-surrender ang mga ginabuhat nimo na nakapalayo nimo, nakapatangtang sa kalayo, sa dihog sa Diyos imong life. Lord, repent. Balik sa una nimong posisyon at tubangan sa Diyos. Ayaw himo ang rason, ang kabisi nimo, tagang gibuhat nimo. Ni anak na lang mga maayong buhat nga imong gibuhat, nawala na noon ka. Mga butang nga imong gibuhat everyday, nga nahimo nang kang wa mapuslan at tubangan sa Ginoo. Karong buntaga igsoon, balik sa Diyos. Storyahe ang Ginoo, Lord. Lord, mao ni butang akong itangtang, Lord. Sasa I pray for you. Sa dang buhato na nimo. Maana ang kusog sa Diyos nimo. Maana ang gahom sa Diyos nimo. Na matangtang na ng mga butang. Na nahimo nimong nakapalayo, nakapabugnaw nimo at tubangan sa Diyos. Father, to those nagrepent karong buntaga, katong mga kaigsuunan Ginoo nga nakita ilang kaugalingon, nga inadlaw na lang nga gamit sila. Lord, God, makita ilang kaugalingon nga gidesign nimo sila panudlanan sa kadungganan. Sa ngalan ni Jesus, I speak to you. You are a vessel of honor. You are a vessel of honor. In Jesus' name, salamat sa pasaylo, Lord. Sa tanang surrender, Ginoo. Salamat nga tanang gisurrender. Totally mabiyaan o mabulagan sa ngalan ni Jesus. And I release, Lord, strength. Makabuhat, Ginoo, sa good works nga imong giandam. Mangapig og kalag. Lord, mangembitar og mga tao. Musulti sa imong pulong. Sa ngalan ni Jesus, mahimong mga leaders, Lord, sa mga tao. Mahimong kaparte sa mualagad kanimo, Ginoo. Sa ngalan ni Jesus. Thank you, God. We just offer ourselves to you, Lord. Among gihalad, among kaugalingon nimo. Ang tanan nga panudlanan na, nga naa sa kadungganan, magpadayon, Ginoo. Mubarog sa posisyon. Sa ngalan ni Jesus, wala gigahom ang sang pwersa sa kangit-ngit. Nga mo palayo na mo gikan kanimo sa ngalan ni Jesus. Lord, maana imong blessing sa mga vessel of honor in the name of Jesus. Hallelujah. Mana ang grasya, Lord, napadayon mi magamit nimo ning katapusan kapanahonan. In the name of Jesus, in the name of Jesus. As you raise your hand to the Lord, Lord, we just offer our lives to you. Balik, Lord, sa mga nadunggan karong buntaga. Among halad among kinabuhi. Ginoo, nga mugawas mening dapita, wala na ipanudlanan nga dalag kaulawan sa imong ngalan, kundi panudlanan na magdalag kadungganan sa imong ngalan. Gideclare na ako namahan, oh God, sa matag panimalay, matag trabahoan, matag eskulahan. Woo! Thank you, God, for your word. In Jesus' name. Amen! Natagi kusog palakpak ang Diyos igsoon. Woo! Thank you, Lord. Hallelujah. Kalingkod mo, mga igsoon.
lang niya itong mga bisita nga nitindog ganina ako kumugyangyo sa pagtindog balik mong ison. Dito bita orang na dito. Hallelujah. Hallelujah. Salamat sa mensahe sa Dios nga ato nabati karon. Naagi tuyo ang Ginoo sa atong tagsatag sa kakinabuhi. Mahimutang panudlanan sa kadungganan. A vessel of honor, mga igsoon. No? Pero ang itong mahibalaan, mga igsoon, nga mahimo lang tang panudlanan sa kadungganan o vessel of honor sa dihang tugutan nato ang Espiritu sa Ginoo nga mo'y pumupuyo sa atong kasing-kasing mga igsoon. Muna nga nini nga kabuntagon, una itong pagkabuhaton na ulang tayo mahimong panudlanan sa kadungganan sa Ginoo is atong dawaton si Kristo isip personal ug bugtong natong manluluwas mga igsoon. Matod pa sa versikulo Juan 3:16 na kaingon siya dito, kay gihigugma sa Dios pag-ayo ang kalibutan sa pagkaagi nga iyang gipadala ang iyang bugtong anak aron si bisan kinsa gumutuog mo dawat kaniya dili malaglag kundi makabato ni noon o kinabuhing walay katapusan. Buot pasabot sa dihang gidawat mo si Kristo nga isip personal ug bugtong nimo manluwas. Nahimo ka nga panudlanan sa kadungganan mga igsoon. Amin ba mga igsoon? Hallelujah. Muna nga karon ni takna sa kabuntagon. Sabat mo ani akong kining prayer mga igsoon nga pagampo. Himo ani sabat mo ani sa kinasing-kasing gayud. Himo ani nga inyong personal nga mga pagampo mga igsoon pinaagi sa pagsundot aning mga pagampoa. Amen. Ako magihangyo sa pagbutang sa inyong mga kamot sa inyong dughan, no? Ug sabat mo na yung pagampua. Ginoong Dios, nining takna sa sayo nga kabuntagon, Ginoo, aniya ako karon sa imong utubangan, usa ka makasasala ug nagkinahanglan sa imuhang pasaylo. Ginoo, mituwa ako sa imong gibuhat dito sa cross. 2,000 anyos ang milabay. Ako itong gituhaan, Ginoo, o karon ako kang gidawat. Karon pasaylo ako, Lord, sa tanan akong mga kasalanan. O nini karon dayon, ako kang dawaton sa tibuok na kong kalag, sa tibuok na kong kasing-kasing, o sa tibuok na kong kusog. Salamat, Ginoong Dios, sa imong pagpasaylo sa akong mga kasalanan. Ako kang gikan karon, ako imuhang anak, o ikaw na imong akong Dios sa akong kinabuhi. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Hallelujah. Takan mga ison. Ipon mo na ako, patindugon, palingkuron mga ison. Dahil na ako'y tulo ka butang nga akong ibili ninyo. Mga ison, kanang nag-imbitar ninyo, nga sila'y ginagmay nga grupo nga magtigom asa o sa kasimana, mga 30 to 40 minutes, mga igsoon, tambong mo ana, mga igsoon. No? Tambong mo ana, aron mapadayon ang inyong relasyon, mapadayon ang inyong nahibalaan, mahitungod sa pulong sa Dios. Kay diha napita, maghisgot mo kanunay sa pulong sa Ginoo, mga igsoon. Ikaduha, kung doon na mo yung mga Biblia sa inyong mga balay, no? Basahan na mga igsoon. Diha madugang ang inyong kahibalo, mahitungod sa gahom ug sa gugma sa Dios,
nga magapamuhat sa inyong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Og ang ikatulo mga igsoon, next Sunday sa sunod Domingo, gi-welcome gihapon mo dinhi dapita mga igsoon, kung doon na mo'y mga higala, doon na mo'y ginikanan, doon na mo'y mga igsoon, pwede ninyo sila imitahon din dapita, gi-welcome mong tanan mga igsoon. Hallelujah. Manindog ta akong hangi ang mga igsoonan na ilang bayaw ang ilang kamot. Hallelujah, magampo ta alang kanila. Ginoong Dios nining takna sa kabuntagon. Salamat Ginoong Dios ini akong mga bagong igsoon Ginoo. Nakaroon nakadawat sa pasaylo sa kasalanan ug nakadawat sa kaluwasan Ginoo. I pray God nga dili lang dinidapita Ginoong Dios kundi magpadayon Ginoo ang ilahang nasinati sa imong gugma ug grasya sa ilang tagsa-tagsa ka kinabuhi Ginoo aron mahimo silang panudlanan sa kadungganan diha kanimo Ginoong Dios. Lord, I pray Father God nga gikan karon Ginoong Dios ikaw magapamuhot ang imong balang Espiritu Santo Ginoong Dios magapamuhat sa tagsa-tagsa nilang kinabuhi Lord aron sila magapadayon Ginoo sa ilang nasinati karon hangtod gayod sa imong pagbalik Ginoo. I pray Father God nga ikaw magapanalangin kanila lakip ang tibok nilang panimalay Ginoo. Kining tanan na magpasalamatan sa ngalan ni Jesus ang tanan moingon o amen. Hallelujah. Pwede na mo malingkod mga isa. Tagang kayong salamat. Hallelujah. Congratulations sa atong mga bagong midawat. Manindog na ta mga igsoon. Balikon ako pagpahibalo ang mga ginikanan nga makuhag mga bata sa silong dito agi sa basketball court sa kilid pasulod social distancing gyapon then pagawas diri sa gamay nga pultahan. Let's kuan kanang atong protocol dili ta mag tigom diha sa ubos padiretso ta para makapadayon ta sa atong panagtigom. Amen ba mga igsoon? Okay? Ato ipatasan ng mga kamot and just thank the Lord kung sa imo pasalamatan, mga tubag sa pagampo, kaayuhan sa balatian, hallelujah, pagtagbo sa pagkinahanglan. Thank you for the word of God this morning. No, nakadawat ka, kung gibadlong ka, gigugma ka sa Ginoo. Hallelujah. Kung na-encourage ka, padayon ma-encourage, makakalayo tubangan sa Ginoo. Father, with lifted hands, Lord, kini makamutang nga gibayaw Ginoo. Salamat nga nag-demonstrate ni Lord. You are high above everything else. Habog ka, taas ka. Lord, gamahanan ka. Lord, misandig minimo sa tanang panahon. Misalig mi sa tanang panahon. So thank you kay Lord sa imong atiman na mo tibok simana. Salamat sa imong pagpakaon na mo tibok simana. Sa imong pagprotektar na mo may panglawas. Mga trabaho, negosyo, gipauswag. Salamat. And just dedicate to you the week, Lord. Salamat Ginoo. Wala yun may mahimo kung wala ka. Nagsalig minimo. Lord, natay mga butang imong gipiyal na mo. But ikaw ang angay o ang kasaligan lamang sa tanan. Among gisalig ang tibok simana, pagtagbo sa pagkinahanglan, among protection, batok sa COVID, why power in Jesus' name. Matag panimalay, gitabunan sa dugo ni Jesus Christ in Jesus' name. In Jesus' name. Salamat Lord. Matagbo pagkinahanglan sa ngalan ni Jesus. Salamat kayo sa tanang butang pabor imong ikuan Lord, imong ipaabot sa imong makatauhan. Dalaygon ka sa walay katapusan, manguli ming malipayon, manguli ming pinanalaginan. Sa ngalan sa Ama, sa Anak, sa Espiritu Santo, sa ngalan ni Jesus, receive. Woo! Amen. Thank you Lord. Hallelujah. Likod mo balik saan? Observe social distancing please. Dahil itong mga mask, ayaw gino'y tangtang. Kung may mo next Sunday, mag-face shield ta. O tumaiksoon, nga dili kaya ang hagdan, pwede diri mo agi. Bye-bye, I love you with the love of the Lord. And today I praise, hiding up away, so ways, give you all the praise.